Sulod din atong Santos nga Misa, iapil nato sa atong pag-ampo ang atong makaigsunan nga miulan na kanato. Sila Ramon, Istornica, Raimundo, Elizabeth, Valentina, Ashley, Gorio, Angel, Francisco, Susima, Junicio, Siriaco, Norly Jane, Amilia, Eduardo, Fausto, Vidasto, Dolores, Gertrudis, Alan, Faustina, Marciana, Tina, Irenia, Joel, Mario, Pedrana, Miralin, Rosita, Abraham, Climaco, Talino, Pedrina, Elizalde, Augusto Senior, Cirilo, Leon Manuel Lito, Agustina, Fabia, Marcusa, Prudenciana, Limuel, Larry, Ramon Senior, Ana, Anastasio, Jocelyn, Candida, Santiago Senior, Iniego, Laurano, Pedro Lito, Paul, Eusebio, Francisco, Aurelia, Federico Senior, Pigoracio Senior, Alfonsa, o Aaron. Pahulay nga dayon ni Hara kanila o Ginoo. Ang ilang galang sa tanang mga matay tungod sa kaluoy sa Dios, pahulay ta sa dayon. Usab iapil nato sa atong pagampo ang atong mga kaigsunan nga nagpapasalamaton si Mr. Carmelito Lamor, Mr. Joseph Bernados, Mr. Delboy Pagumpana, Mr. Ruel Don, Mr. Rodel Sabanan, Eudor and Hugo family, Mrs. Tina Maquinano, Gansan family, Saluris family, Ledesma family, Miss Shirley Dundo, Mr. and Mrs. Noini Sanggutan, Mrs. Carmen Timbal, Mr. and Mrs. Alfonso Casinda, Mrs. Felisa Lilis, Mr. and Mrs. Liorin, Mr. Elmer Dalibdig, Ramon Ana Anjan Cari, Mr. and Mrs. Bibiano Ano, Mr. and Mrs. Hernandi Ano, Mr. and Mrs. Teofilo Ano, Mrs. Erlinda Aratia Copilo, Mr. Moses Pilo, o si Gerald. Panlayon ng tatamo sa Ginoo sa kanunay. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo, ang grasya o kalinaw sa atong Amahan o ni Jesucristo atong Ginoo maanaa kaninyo. Maigsoon maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandan kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsol, Ginoo, maluoy ka Ikaw
Kaluoy nagkakita si Dios nga magkagagahom sa tanan. Pasaylo ng atong mga sala. Kadunong kita niya ngadto sa kinabuhi dayon. Magampo kita. O Dios, nga nagpahiuli sa kinaiya sa tao na mao sa iyang dungog sa sinugdan. Tan-awang sakramento sa imong gugma nga dili matuking, aron imong ampingan ang mga gasa sa imong walay hulong nga grasya o panalangin. Diha kanila nga imong gibago, pinaagi sa misteryo sa bunyag. Kini nga mong gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buyo kariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlugikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pablo ug ang iyang mga kauban milawig gikan sa Papos ug miabot sa Perga sa kayutaan sa Pampelya. Apan si Juan Marcos mibulag kanila didto ug mibalik sa Jerusalem. Gikan sa Perga miadto sila sa Antioquia sa Pisidia ug sa adlaw ipapahulay misulod sila sa sinagoga ug milingkod didto. Human sa pagbasa sa usa ka bahin sa balaod ni Moises ug sa sinulat sa mga propeta, gipasuguan sila sa mga kadaguhan sa sinagoga nga nag-ingon, mga igsoon, kung aduna kamoy mensahe nga makadasig niining mga tao, mahimong isulti ninyo karon. Mitindog si Pablo ug gisinyasan niya sila sa iyang kamot ug giingnan, mga igsoong Israelita ug tanang dili Hudeo nga nagtuo sa Dios, pamati kamo. Ang Dios niining nasod sa Israel nagpili sa atong mga katigulangan ug naghimo kanila nga dakong nasod sa panahon sa pagbuyog nila nga mga langyaw sa yuta sa Ehipto. Pinaagi sa iyang dakong gahom, ang Dios nagpagawas kanila gikan sa Ehipto ug sulod sa kapatan katuig, siya nagpailog kanila didto sa kamingawan. Gilanglag niya ang 7 ka nasod sa yuta sa Kanaan ug gihatag kini kanila ug gipanag-iya nila kini sulod sa 4 ka gatos ug 5 ka mga tuig. Human niini, gihatagan niya sila mga maghuhukom hangtod sa panahon ni Propeta Samuel. Ug sa diha nga nangayo sila hari, gihatag sa Dios kanila si Saulo, ang anak ni Cis, sa banay ni Benjamin, aron maoy maghari kanila sulod sa kapatan katuig. Sa dihang gipapahawa siya sa trono, si David gihimo sa Dios nga ilang hari. Kini ang giingon sa Dios mahitungod kaniya. Nakita ko si David, anak ni Isay, nakapahimuot ka nako, ug magbuhat sa tanan nga isugo ko kaniya. Si Jesus nga kaliwat ni David, mao ang gipilit sa Dios, aron magluwas sa katawhan sa Israel, sumala sa iyang isaan. Sa walang pamuanhi si Jesus, nagwali si Juan ngadto sa tanang mga tao sa Israel, nga kinahanglan maghinulsol sila ug magpabunyag. Ug sa hapit na si Juan mamatay, miingon siya sa katawhan, kinsa ba ako sa inyong hunahuna? Dili ako ang inyong gipaabot. Apan sunod kanako, may muanhing ug dili ako takos bisan gani paghubog sa iyang sandalyas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Gikaplagan ko si David, akong sulugoon. Sa akong balaan ngalana, ako siyang gidihugan. Aron ang akong kamot, mag-uban kaniya sa kanunay. Ug ang akong bugtod, magalig-on kaniya. Hangtod sa kahaptunan, awitun ko ang tayo sa Ang akong kamatinud-anon, ug akong kaluoy, mag-uban kaniya. Ug sa akong ngalan, mabayaw ang iyang kahon. Muingon siya kanako, ikaw ang akong amahan. Ang akong Diyos, akong bato, akong manluluwas. hangtod sa kahaptunan, awitun ko ang tayo sa Hangtod sa kahangturan, awitun ko ang kayo sa Ginoo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Awi kanta ang Ginoong Hesus, awi sa Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaag kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, sa dili madugay, dili na ako ninyo hikitan. Apan, tapos sa buong panahon, makita na usama ko ninyo. Pipila sa iyang mga tinunan mingon sa ilang mga kauban, unsabay kahulugan niining iyang gingon kanato. Sa dili madugay dili na ako ninyo mahikitan. Apan tapos sa buong panahon, makita na usab ako ninyo. Ug siya nag-ingon usab, kay moadto man ako sa Amahan. Unsa may kahulugan niining iyang gingon sa dili madugay. Nangutan na sila, walang kahasabti ang iyang isulti. Si Jesus na ibado sa buot nga buot sila mangutana kanina, busa mingon siya kanina. Mingon ako, sa dili madugay, dili na ako ninyo hikitan na pagtapos sa buong panahon, makita na usab ako ninyo. Kini ba ang inyong gipanagsultihan? Sultihan ko kamo, maghila kamo ug magminatay, apan malipay ang kalibutan. Mag-uol kamo, apan mahimong kalipay ang inyong kagoon. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Kay Ikaw, Kristo. Hadlok kong paminaw, pamalandungan ng Ebanghelyo, na naging sultihan kung kamo maghilag kamo ug magminatay, apan malipay ang kalibutan. Mag-uol kamo, apan mahimong kalipay ang inyong kagoon. Unsa kayo pagpasabot sa atong Ginoong Kristo kung kita minawat kaniya o nagatuo kaniya niini panultihon. Sa ato sigurong kasagaran na kasinatian o sa atong kasagaran manumog mao kining pulong mga pagsulay. Nga kung kita niya magsagyaw atong atubangon nga dili ang kalibutan malipay
o kasakit atong hiaguman. Kung kita mahidagma o makaha, maghilat o maguhol, sa uban ikatawa tungod kay kita nagmasakit. Apan mo kung atong pamalandungan ang Ibanghel, ang Salmo. Binasi sa Ibanghel. Mag-awit ako kahalangdon kay bayaan sa Ginoo. Nga kung kita di ay makasinabi sa presensya sa Diyos, nagatuod yan ni Kristo. Sa bisan usang pagsulay nga atong yatubang, ang atong kinahanglan ng atong kasing-kasing, magaday magahimaya sa Ginoo. Laktod, ayaw kahadlok. Mag-uulman o malipay ang kalibutan. Basta kay sulod sa atong kinahanglan, klaro ka nato na si Kristo buhi ug sa atong padaingnan ug pagsagyaw, si Kristo mapadayag sa katilingban ug ang atong kalag kanunay adlaw-adlaw magaday magahimaya ug mga lawiton ngadto sa Ginoo. Sa atong common language, may kita praise the Lord. God is good. Hallelujah. Sa bisan unsa kasakit nga atong mayaman. Praise the Lord. Sa pag-ampo kita, Ginoong Hesus kaluy kami. Ginoong Hesus, kaluy kami. Alam sa itong simbahan na panalunan kayo, nga pagsakripisyo, pag-ampo, nga makibatot sa COVID-19, naghimayaman sa Diyos, mao kayo kukuyanap sa tibok ng kalibutan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoong Hesus, kaluy kami. Sa namunuan sa atong paggoberno, sa atong mga frontliners, na ang Diyos kanunay magagiya, magalagdag sa malang Espiritu niya kanila, aron halapat na pag-amuma sa katawan, ipaambit sa tanan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoong Hesus, kaluy kami. Sa atong personal na pag-ampo, ug sa mga tao atong isaran na ampo, apil na ang mga kabanayan mga sa Diyos kita panalanginan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoong Hesus, kaluy kami. Sa atong mga kaigsunan nga nangamatay na pinasadamig lima sa COVID-19, o tagkaluoy kaluwasan ilang angkon niya ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoong Ginoong Hesus, Hesus, kaluy kaluy kami. Kining tanan na itong ipag-ipasalamatan, pinagi ni Kristo nga atong Ginoo. Amen. Kunin mo, O Diyos, at ang gawin mo, ang aking kalayaan, ang aking kalooban, ang isip at mulikaan mo. Lahat ng hawak mo, lahat ng loob ko, lahat ay aking alay sa iyo. Sa iyo ang lahat ng ito, muli kong andong sa iyo. Patnubayan mo, panarihan lahat, ayon sa kalooban ko. Maputos ka, Panginoon ko, kaming tatahiman mo. Ipagkaloob mo lamang ang pag-ibig mo, ang lahat ng nalitan ko. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton na Ginoo sa kapiso kita sa mga kamo, alang sa pagdayag o pagrumayas sa iyong ngalan. Alam mo sa atong kasalanan, uso tibok Santos na simbahan. Ginoo, mudangat utangan ha kanimo ang among mga pamilya uban sa mga halad, aron kami human malimpyo tungod sa imong kaayo.
Mahimong tapos pagdawat sa mga sakramento nga imong gihatag sa dagong gugma. Kining among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo managan niyo. Manang sa kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Ako nagipayang nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang mayroong matapos. Santos nga Amahan, Dios nga tunay magagalaw sa tanan. Ang ayong matarong gayon nga magmalipayon kami sa pagkain kanimo sa tanang panahon. Ang na binagayon hiling mahimayang panahon sa pagkabanhaw. Kanusa si Kristo gihalan nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinagi sa pagdugyang sa iyang lawas dito sa krus. Naghalad sa higpit niya sakripisyo nga mao'y katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nga naa kanimo alang sa among kaluwasan. Nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Diyos. Tungod ni, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibok kalibutan, uusap ang mga anghel sa kalangitan. Miduyod pag-awi sa inyo sa imong himaya, diha sa walay puno nga Panginoon. Santos, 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 na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kaitasan, kay mong nagani sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kaitasan. Santos Geon ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, di panang imong Espiritu, ang pagsantos nining mga grasa, ang mahimo kini alam ka na mo, nga lawas o dugo ni Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas o mihatag nini, ngadto sa iyang mga inunan o mingon. Nawatag inyong katanalukan kay kini mao ang akong lawas, ngay tuyan alam kanyo.
sa sabang paagi, tapos ang panihapon. Mikuha siya sa karis, mi pasalamat kay mo pag-usap, mi halay dili, ngadto sa iyang mga tinunan. O dawat ang kiniyong Panginoong kamo nga tanang gikanini. Kay kini mao ang kani sa akong dugo, sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo ngayong laalang kaninyo, uganan sa tanang mga tao, ang unang mga salang mapasayo. Buhat kini aron pagandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mubalik sa katapusan sa panahon. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kari sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga amayan nga mga tubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahimusa diha sa Espiritu Santo. Inumdum ang Ginong iyong simbahan sa tibok kalibutan, mga mahimpit kami sa gumpa, o ba ni Francesco ng Papa, Kusmi Damian ang obispo sa tanang magkapalian kung nangalagad sa iyong simbahan. Hinumdumi sa mga maigsungon ng mga matay, labi na nato na biktima sa COVID-19. Malawang nga ba na silang agtanan ng namatay di silang kaluoy. Dada silang tanan sa pagsulong sa kaysilang naon. Kalili kami tanan, iba kaming agayan na makaambit sa kinabuhi tunay. O ba ni marinang kaulay sa Diyos, ni San Lucia, bana, uban sa mga apostoles, sa tanong mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kinila, among kang aday kung gabay ko ngay mayaman, pinangin ni Kristo, imo, anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug tingad kaniya. Gihatag nga kanimo magagahong nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugo himaya, ang tuod sa kahanturan. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan ako nga naa sa langit. Pagkay ko ng ngalan, muabot ka na ako ay magigalian. Magluman ang magbuot din sa yuta Ayon sa langit. Amin na mo sa nakaragaw. Ihatag ka na ng kalamutaw. Upasayuan ni sa mga salat. Ingon na nakapasaylo kami sa salat ka na. Umili mo kami tugyan sa panunay. Tinanong araw sa kami sa dapat. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kami duwason sa tanang daotan. Atagi kami sa kalinaw niining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug manlihos tanang kasama.
Samtang nagapaabot kami ng balaod sa pagbalik ni Yesu Kristo, among manunubos. Kay mo manang harian, ang gahong ugang maya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Yesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang mga sala. Kundi, ang pagsalig sa imong katawan. Ug sibo sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga puhyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Paana usab kanimo. Karong ipakita ta ang pag-inig suunay. Kalinaw. Cordero sa Diyos nga nagawatan, sa sama, sa kalibutan, karoy kami. Cordero sa Diyos nga nagawatan, sa sama, sa kalibutan, karoy kami. Cordero sa Diyos nga nagawatan, sa sama, sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ayan kalawat kanimo. Apan ipupulong mo lamang o maayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo nagamping ta kanato alang sa kinabuhi dahil. Amen. Magampo kita. Magagagahong tunay nga Diyos, ang nag-andam karamo alang sa nilabuhi nga dayon, inaagi sa pagkabanaw ni Kristo, para taghana dinhi kanamo
ngadto sa Pasko, ug likuna ang mga kasing-kasing, pinaagi sa pagkaon nga makaluwas. Kini among gipangayo, pinaagi ni sa among Ginoong Jesucristo, imo nga nagsubugan pagdimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaakan niyo. Manasang kalimo. O manalangin kaninyo ang magaganaong nga Diyos, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalaga ang Santos de Misa, dala ninyo kanunay, gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia. Alleluia, alleluia. O Maria, Reina